Anang arot ti mayat nga aramidek, tag tino akon. Pakasaran na kon. Tamay galot kanta, ag tinuatabag mo. Tapay, kaskarite agkasar. Pakalakumit nga ti panggastos ko ngay. Alangan nga sikat aggastos, kababain mo ita. Won, aramida ka maamin. Iutanga ka maamin na mabili na lending. Tamay kasarata lang. Punay mitring, nagdesperada kami tin. Kakasta talaga, kasta ka kakayat. Hi guys! Sti sa bano dyan na bakon, madin akong kikiduan nag-apply trabaho. Datang ni ba? Bak? Ni Bak? Kapay sino ka? Pagbiro ka na ba? Siya ni Mitreng, gayem ni Baak. Apay sino ka? Nagado alaan ni Bak nakadkadawa na to'y balay. Bunbunchik pay. Kasinsin ko. Ano nga, bunbunchik nga'y bagbagang. Gapo nga seksikan? Ay, kasinsin na ka ni Bak manang. Madamag ko man manang. Apay, ano ti kahit ni Bak tas madina kayat. Hamumot amo no, nakayat na adya nga tao. Basta daarak, naragsakan. Apaya. Arit tayo suna. Agpagadwa ko ba na kwa,ag-apply ti trabaho di palengke. Apay haan ka makaapan nga may maysam? Apay kailangan na kapay nga kadwaan. Nadagami nagtungtungan mi manang nakadwan na. Sige nga Rod, tayo bak. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Sige nga Rod, tayo bak. Insan, dagsapsapol ka niya. Hapo. Sino man natan? Ibagam lumutang awang kwarta. Babae, agpagpakadwa. Daka no papanan nyo. Nyamit din. Sakit pala ati ulok eh. Tering magayang. Bye. Kay kadwan na kun Bagam kadwan na. At sakit nga rin ti ulo. Kinasubra ka na ginom dirabi eh. Ano tinasakit na ulok ninyam? Nga to na baba. Kaya mo, iluta. Ay, madain. Mas kayat ko payag pa may isa. Nag-juicy ka talaga. Apay, kasinsin mo ikatungtong ko to'y tatay. Uy, ngayon ka na nga dito. Ita busy. Instructor nga minajit ko. Sumba. Hay! Adamot mamati jay. Adi na bagi na. Tangiwat mo mo. Mangig na kaajay. Damdam ay sagunot na kaajay. Madimit siguro. Itsura na, kasla na singpitment kan na anos. Nasimpit mi tayo. Awan ti aldaw nga madi ka magsinsinong bataday. Apay me? Kaya maamin lang ara-aramidigin ko'y bawal na. Kisilpong kan tumat na laklakayan. Awan ti dingdinggem.
pakibibiyangan mi nang kumit nga pakibibiyangan tabiyag mo Agtino ka nga mina, laklakayan kan, kaskas takalatan. Apay, madi ka maumati kas na pinagbiag mo. O sige, may train. Anang nga rutin mayat nga ramidig, tagtino akon. Pakasaran na kon, tamay galot kan, agtino atabiag mo. Apay, kaskarite agkasar. Pakalang kumit nga ti panggastos ko ngay. Alangan nga sigat aggastos, kababain mo Won, aramida ka maamin. Iuta ka maamin na, mabili na, lending, tamay kasarata lang. Punay mitring, nagdesperada ka mitin. Kakasta talaga, kasta ka kakayat. Yan. Madihak mit pumayag, may lumlum ka ti, utang ka po kanyak. Ni George lang madi ka gumastos si Jai. Hay, aji tumat madegdigdigos ti bagbagam. Ang baglasi ka. Kuray nasangsang nagkakit, angat baby ka. Pakisman. Nga po, nagadom mo. Kismut tayo na eh. Nag-arti ka talaga. Kailang arti kikisun ko. Naaman nga paglulukwan, bigatin man tao madi ka nga kadkaduan. Ato yung mood nakakilkil joy. Awan pa ti ka sweet-sweet na tawagbagim. Nakasungsungit. Tapay ang amin may try, kita talaga nga kastuya ko. Ana insan, ito'y kamangan. Tana umok no, no ti ilutlutok. No ilakam ka, no haan. Masaysayang tuman, dagitain na po yun. Haanay, dagayan ti papanakdamdama. Papanaw. Sa bali man ti kayat mo kadwanon, madi na siya. Hindi ka di madanagan, kaduang ka, nung malpas ko aji, umunang papanak. Sige, ta kayo. Balbalo. After. At sungsungit na ikasinsin mo Madi, kas di na talaga aji, nasingpit pa aji nga lagay nan. Tsaka, naghahanong sa kanya ka aji, naamum lang. Kita mo ito na isbok na Paano pa yung bilag? Ukis ti sabam, sugayam na adati ang sugit toy. Awa natin na lalaki, tulpapeng. Kaya niya nga road. Tigila nga road, kimapanay. Agpampers kanton bago ka maturog. Tapay ubeng? Ke, agisbuka mo at no nabartok ka. Hindi ka di papanamon, ta mapanak pala di papanak. O sige nga ron, papanamya, tas murutak-latan. Aning, baka suman nga pas alit jay. Tano malpas ka, di kadwa na mat. Apo. Kailangan petikadwan, dala lakarit, kapag kas nakanyam. Damdama, giniinom kamot lang. Isa kay na. Turot ka pala di balayo, kahit nga dati, katuk nga. Sige nga ron. Pinda sa ating motor mo, abaak. Kasto iti motor ti loyat. Taman. Dapat agpas na akin yung tin. Ay, maday. Pagkapagata ng asawa ka. Yun.